Ayo, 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 ayo. Kung saan na po ka diri dong? Balik tumabog ka. Papalit na umi. Ay nagpalit din ka dito baka sinabot. Naninap pa ka, di makakapalit. Ay pabuot dong. Sa tanang customer dire, ikaw rin labad. Unsa may tindahan, mamili, may customer. Dong, kung gisip-on ka, isik ba dito? Oh. Wala man ko isip unod. Di nang god, murag pingot mong ilong. Aw, normal manguningod. Sige dong, papaliton ti ka, pero hangyo lang ha. Magkasinabot ta. Ah, naa naman na ni ay. Sige, pili. Armole, umiling singer, samsel. Ha? Uy, Samsilk dire. Sunsilk. Mo nga ni no, samsel. Ah, Ah, papalit na mo pabo. Ha? Wala ni pabo. Pabo, pabo. Miswit ma, miswit. Dong, wala ni pabo dong. Narito livestock oh. Palengke ba? Wa, kailan pabo nga miswit. Dong, wala biskuit ni pabo. Unsa mga ay wama kailan miswit nga pabo. Dong, ay naga dong, dong, naga dong. Duda na ako, murag kini mong pasabot ba? Bravo, eh, bravo. Nagsugod na po ka ha? Gipa-stress na po ko nimo. Ana ma, pabo ma. Oh, kabalo ko. Unsa pa? Palit na mo og manig. Dong, walay banig dire. Manig ma, manig. Para sa samad ma. Uy, kadako ba ni mong samad? Paano banig ba ni tambal? Manig ma, manig. Atong itapak sa samad ma. Dong, pasabton ti ka ha? Ang banig, higaan na na, di na tambal samad. Di ma, sabot oy. Manig ma, manig. Dong, na-stress na ko nimo ba? Ana kung itapak sa samad. Kini mo pasabot? Dong, banid! Banid! O ana, naa naman na ni ay. Be, dool be. Ato na tambalan mo samad. Butangan na to banid ha? Banid. Ay, naglanyak na, manay mo wa oy. Asa rin mo samad di ay? Wala mo samad, ang ako namang angkol. Ah, sorry, sorry, sorry. Ay sa, natangon sa naong inganan ako. O pagdali ha, kamaniran ako. Padalian namin gagaw. Ay sa, tangon sa nako. No, naman na yung maliton. Hoy dong, pagdali mo ba kamaniran ako? Malit na no. Sige. Bangbanga ko ninyo ron. Sige. Sige no, mas pasingaw. Sige. Natroma na ko ninyo ha. Hate kita mo pamilya ha. Sunod mamalit mo diri pang lista ha. Ilista na lang. Basahon ako. Ay, matla, malit daw siya, sige nyaw nyaw na. Uy dong, wagi ko kasabot. No, wala siya kasabot no. Patuan na lang mo papa. Dong, padalian mo mga kauban ha. Kamaniran ako. Ang ulat, ano ba yun? Gusto meron sa light. Unsa Christmas light? Mana Pasko. Sige, usi palito ninyo. Pagdali mo. Ay, sabay na lang ta. Nadali naman ang bayo. Oo, dong, nadali gud ko. Pagdali mo diha. Ang iyo, anak ko na sa Tama na, tama na, tama na. Libog na ko. Ani na lang. Tanan paninda na ako. Ipadala na ko sa inyo ha. Iuli ang dini paliton. Kasabot? May pa, may pa. Na-stress na ko ninyo. Kung kamo mamalit dere, maglabad ang akong ulo. Sunod din ako paninda dere, huwag kamo mamalit. Pambitbitan yung tanan ha. Pambitbitan ninyo tanan. Oh, tanan na na. Ah. Dalaan yung tanan. Ah, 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 ah. Hoy, kamong tulo. Iulit ninyo ha ang di ninyo paliton.